Drama presents. Mga bata! Amen, ni Kuya Gulya. Kabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinay mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata o ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminaon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon si Ate Marites Albor. Kalit ninyo sa Amen Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kamusta na anoy adlaw karong Lunes mga bata mga kasama bag-on sa kong aso ninyo nga naguluhan ang kamot ni Mama Maria. Paminawan ng ninyo kay Aligri nindot in dramaha ha. Sinuwat ni Kuya Jojo Aligri Burun. At umiagi si Kuya Ujir ka sa mga gasuwat ato. Karon si Kuya Jojo Aligri Burun. Ngayon nagsuwatin niya atong asoy karon. Ato nagiluhan og ang kamot ni Mama Maria. Pan sa dili pa, pangustahon po nako. Ang tanang mga namati na to karon. Kumusta ka mong tanan? Labi na yun sa atong magkisuunan. Nga diha sa Sorsogon, magkita tayo nyo diha karong Marso City sa ato ang variety show diha sa ilang kapitan. Kap, kumusta mo diha Kap? Wag tang matong anak ko diri Kap eh. Ang atong text, palihog lang kong text yang usab Kap sa ato ang mga pasalamatan dinha. Unya sa Marso 20 City adto pud kita sa Luon, Bohol, magkita tayo nyo diha taga Luon ha. Unya sa Mayo 2 adto kita sa Cagayan, Inabanga, Bohol. Sa Abril 20 City ato ta sa Luon, Bohol. Okay. Kita ta ninyo diha. Sa dinha sa Luon, Bohol magkita ta. Sa tanang mga namati na to karon. Di ang unang adlaw sa akong asoy kanini. Nagpuyo si Marie nga way ginikanan. Kay namatay ang iyang inahan sa diyang gipanganak siya. Ug namatay sa iyang papa kay na disgrasya kini sa sakyanan. Ug ang iyang kauban karon ang iya na lang ikaduhang inahan nga si Cora. Pobre kaayo sila ug wa na lagi tay papa lagi taon mao na lay gisaligan tato sa ilang panginabuhian apan nahanaw pa gyud. Pero bisan sa ilang kapobre dunay mga kabilin pud taon nga nakapangaan ni Marie. Pobre pero nudan sa ilang kabilin nga yuta. Ug mao ni gustong makuha ni Cora. Gidaw-daw niya sa Maring maayo ug nagplano kini nga unsaon niya pagbalhin sa iyang pangan ang maong yuta. Mawa sa pangan ni Marie ang yuta. Kay mga bata, mga kasama, ani ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo.
salbahis gyuning bayhana. Dali arang makapanapat nimo. Baga pagyug kay gnaw. Dili mo layas din he. Ngawa man tay siya ilabot ding payag nato. Asawa man siya ni Papa Jose. Asawa ba oy? Nga wa man na sila gikasal. Kapuyo ra na siya. Okay. Wa naman ang imo Papa Jose, namatay naman. Amulayas taon ta siya din he. Kay wa naman siya katungod din he. Unsa to tigwang? Ha? Unsa to? Ay. Hala, Lola! Ayaw lang itukmod si Lola, Auntie Cora. Ay, utrosan ka! Ma! Agay kasakit sa akong likod. Ikaw ba? Sobra na ka, ha? Oh, saben! Musukol ka na kung tigwang ka, ha? Ay. Gisag pa ko nimo. Oh, saben! Sukol ka? Sige, sukol! Aron makatilaw ka sa ako mga kamot. Lola, ayaw na lang pagsukol niya, Lola. Mapunpog lang ka, Lola. May pagi mo ka po! Nakasabot pa! Ikaw ba, baga jud kag naong? Wa naman ta kay katungod din, he. Wa na, busa layas na lang din, he. Usay wa, ha? Nga asawa makumbadyo? Oy, kapuyo ka lang. Maong wa kay katungod din, he. Bisan og kapuyo ko, doon na kaya po katungod din, he. Og ikaw, Mare. Ikaw ba, ay pitok-pitok ang mata ni mo? Pirmahin na itong kasulatan, nga gipapirmahan ako ni mo. Kasabot ka? Kung gusto mo mapahawa na ko din, pirmahi to. Ay, ayaw, yun pagpirma apo ko, kay tingalig tontuhon ka lang aning animal. Huh, kontrapida ka yung tigwanga ka, ha? Gusto gini ka masakitan ka, ha? Gusto ka? Cora! Ayo! Si Terso. Ha? Naanang imong laki ay, maong layas na din, Hilam, ha? Oghoy, pag uli na ko din, kinahanglan nga wa na mo din, ha? Mga buwiset mo! Kami naman nooy mamahawa din, Baganaw. Mamahawa na lang ta din ni Lola. Aron di ta niya mapasakitan. Bunukon man ta, Permi. Dili, apo ko. Dili ta mamahawa din, Hangtod sa atong kamatayon. Lola, edad. Hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Mao ka na, apo ko. Dili ta mamahawa din, Kay ikaw ang dunay dakong katungod ining yuta nga gitukuran ta sa atong payag. Ug sa basakan nga wa gyud ta makatilaw sa kinitaan anang maong basakan. Unsaon nga siya man ang mugunit permi sa halin sa kahumayan ug sa mga utanon nga maani nato, Lola. Ay, gabaan na siya, apo ko. Gabaan ra ka na si Corazon. Gus anam mahawa ng tiguang ug kanang anak ni Anhing Banjoy kanas mariba. Ang kita rin magpuyo da sinyo. Puya ning layo kay toy. Paabot na ng good ters. Saon man good nga. O pa man pirmahin ni Marie ang kasulatan nga gipapirmahan ako niya. Ang pagbalhin sa titulo ang dakong yuta nila. Nga gipili ni Banjo kang Marie. Tisaman. Sakang ako na bahala na nila. Aron pirmahan gina sa bata. Kung saan man? Hadlo ko mas Marie. Sudlo na ako ini kagabi. Unya, papirmahon din ako. Ikaw ang mangunay cute? Pwede na magsungol ko. Okay. Lanuhan na to na pag-ayo. Kay lisod na, huwag mapalpak ta. Goodbye, yun ang tanan na itong mga kalipay. Salig na ko. Ako na'y bahala na. Aron mapirmahan na ni Marie ang maong kasulatan. Tanaon ta. So, unsa man? Kaya unsa man day gusto mong buhaton, ha, Terso? Secret. Grabiha ka na imong hilong inahan god. Gibunog sa gamari. Tudboy pa untang akong mama. Ang akong mama Maria, dili unta ko pasakitan ni Auntie Cora. Grabiha sa niya eh. Gidaog-daog man ka niya. Kamu ni Lula nimo. Antusan ko lang, boy. Kung saan nga di man sa Kristi si Lola nga mamahawa ni sa among bahay. Kay ako kuno ang dunay dakong katungod diha. Kay kang Papa Jose man na. Bitaw. Anak mo ka. Siya untang pahawa diha.
di man sad siya mupahawak. Baga asag naong na niya, oy. Akong sultihan sa nanay tiri, ha? Nga, gibunog sa ka ng kura. Ayaw lang ko eh. Tingali og sinanay nimo ang pasakitan. Isog ra bak ayo si Auntie Cora. Isog sa na akong nanay tiri ba? Akong siya isumbong. Aron, awayon na siya ni nanay tiri na ko. Ayaw lang lagi kay dili ko gusto nga magkagubot na sad na sila. Mari, Kaya ramang gud nako boy. Ug magmatmon lang ko nga dili siya masuko nako. Ay, mulakaw na ko boy. Ah, agay. Agay, sakita sa akong luyo eh. mari. Unsa sakit ang imong likod? Oh, Lola. Kalit lang nga mo sakit. Uy, pastilan Ginoo ko tingalig nabikil ng imong likod adtong gibon o kangkura. Ha? Bebe, yun na pa. Uy, init ka man, apo ko. Lola. Init ka. Doon na kay hilanat, apo ko. Ay, Lola. O Ginoo ko, napiang yung ka, apo ko. Dali. Haplasan na to ng imuhang likod kay napiang yung tingali ka. Gilantan ka, oh. Mama Maria, pasaylo ako nga karon pa ko nabalik din sa imong dakong gruto sa pungtod. Wala naman ko makaampok ni mo din gamit ang rosaryo. Kagitudlo ni Lola edad na ako. Unsa ko nga nahilantan man ko. Ug napiang pagit ko. Pasaylo ako, Mama Maria. Gibon og nasud pa ako ni Auntie Cora. Sakit kay akong kalawasan. Hangtod kani ron, kipati gyapon ako nga mosakit ang akong lawas. Labi ng akong likod. Sakit kaayo. Kung naapang akong tatay, dili kinunta ko niya kulatahon. Pasakitan. Tabangi mi Mama Maria. Tabangi mi ni Lola nga dili na unta mi niya pasakitan. Dili na unta. Tabangi mi, Mama Maria. Oh, murag ganay niya buhap sa kumo. Unsa man? Hala, ang kamot ni Mama Maria. Hello, mga bata! Kumusta ka utan? Nian sa tasumpay sa kung aso ninyo nga naguluhan. Ang kabot ni Mama Maria. Sa tanan na itong, oy, taga-kabukan na ko no, nangumustas Kuya JD, ha? Sa tanan mga utangan sa tindahan. Pamaya na ko lumuni ko, sige. Sa tanan itong kaisunan, kumusta ka mo tanan? Unya, sa tanan po na itong mga kaisunan po, sa, oy, atong ipahibaw, ha, nga karong June 21, anak ta sa kagwait sa ilahang Sir Lito Estrada o ni Sir Joseph Estrada o ni Yoyoy kaniyag patok hanga ko dahil pero dugay-dugay pa to June 21 basin o gunura na ni nga mga dunay mga kalingawan po taon murag lisod-lisod man rong mga panahon na kay dili man unuran og dunay mga kalingawan mao nga basin na lang diay taon. Okay, sa tanang mga namati nato karon aniya kita sa sumpay sa akong asoy kanyo apat sa dili pa pangumustahon sa diay ni nako akong mga amigo po di ay taon. Labi na gyud ni Konsihal Prodi o ni Konsihal Yudis Bakulaw. Kumusta ka mong tanan? Good evening, Kuya. Pirmi gyud mi maminaw sa imong drama buutan nga bata kada gabi gyud diri sa Naga si Ani. More power sa inyong station. Salamat kayo Indayan, ha. Unya alam gid gyud ni Dongdilo i-greet ko ni Barangay Captain sa Buagsong si Tata Oro og mga maabtik nga mga tanod sa Buagsong si Desiderio Inok, Antonio Flores, Romeo Vidro, Richard Tura, Joseph Tura, Arnel Pausal, Ruel Inok, Oliver Caballes, Dandy Humawas, Rondelio Largo. Dong Ronel, kumusta ka na? Dong Dilo, kumusta ka niya? Okay, daghang salamat, sir. God bless. Okay. Salamat po din yung tanan. Salamat sa tanan mga namati na to. Magkita ta diya sa Buagsong karong Mayo 30 or 31 baka to. Okay, aniya sumpay sa kung aso ninyo ning simanahon nga naguluhan ang kamot ni Mama Maria. Kay nung dumaan na to,
Pagkaluoy yung taon ni Marie nga naa sa kamot ni Kura sa ikaduhan niyang inahan. O kani permi kang magsakit ang iyang likod ini. O may dautan plano ang uyab ni Kura kang Marie aron mapirmahan ni Marie ang kasulatan nga gibuhat ni Kura. O sa dihang ni adto si Marie sa bungtod di inahimutang ang dakong gruto sa Birhen Maria kalit nga dunay migunit sa iyang makamot. O iyang nakita si Mama Maria. Kinsam kaning Mama Maria no ang atong ipasabot niya kato kang birhen nga dugay nang wa man ni mamatay ni saka man sa langit ang ato ang Mama Maria nga buhi wa ni siya mamatay. Okay mga bata mga kasama, pahimutan kamo kay ano ang sumpay sa akong atoy kaninyo. Ibunog na sad kaya ako ni Auntie Cora. Sakit kay akong kalawasan. Hangtod kani ron, kipati gyapon ako nga musakit ang akong lawas. Ilabi ang akong likod. Sakit kaayo. Kung naapang akong tatay, dili kinunta ko niya kulatahon. Pasakitan. Tabangi mi Mama Maria. Tabangi mi ni Lola nga dili na unta mi niya pasakitan. Dili na unta. Tabangi mi Mama Maria. Oh, murag ginay niya puhap sa kumo. Unsa man? Hala, ang kamot ni Mama Maria. Mama Maria. Ama. Apo ko. Uy, nausan ka man. Kaysa ba nang Mama Maria imong giyaw-yaw? Lola, ikaw? Oo, ako apo ko. Pastilan giapas ko ikaw din og nakita ko nga naglingkod kay ning dakong bato tungod siguro to sa Birhen ni Mama Maria. Unya mura kag nakatog. Nakatukop. Pero, Unsay pero? nakita na ko nga dunay tikunit na ko. Si Kinsa, nga ako raman ang nigunit nimo. Ha? Ikaw, Lola? Pero, Uy, dali na kay hapon na O tan-awa ra gud nag-anam nagkangit-ngit. Dali na, mamauli na ta. oh Lola, mabarog na ko. Yan na. Nakatog di ay ko. Pero nakita man gyud nako nga si Mama Maria ang nikunit nako. Sama gid sa bayhon anang yun na ang sakit sa akong luyo. Hala, wa na magsakit ang akong luyo. Wa na magsakit ang akong luyo. Ha? Unsa to, apo ko? Lola, wa na magsakit ang akong luyo. Nawa na gyud. Apo ko? Tinuod ka di ay nga gihikap ko ni Mama Maria. Gihikap ko. Unsa? Dili dam ko, Lola, oy, gihikap ko niya. Tinuod to. Kay nawa man ang sakit sa akong likod. Bisan gani ang kaunuran nako nga dunay bunog. Awa, wa na. Di na sakit ang akong panit. Wa na ang bunog sa akong lawas. Uy, Ginoo ko. Husto ka, apo ko. Wa na tuod ang mga lagom sa imong lawas. Ug ang dakong lagom sa imong katong sa imong abaga nawa na Naayo ko, Lola. Giayo ko ni Mama Maria. O Birhen Maria. Tinuod ka gyud. Salamat nga gitabangan mo ang akong apo. Salamat kaayo. Maay ka na mauli na mo. Amo gud ning bay. Mamauli gyud me din Dili sama sa uban diha nga bisan og wa sila'y katungos bay. Nagpabaga gyud. Nya maopay hawd. Unsa? Pagtarong tiguang ha? Ako ba gipadungog-dungog ni mo ha, tiguang? Uy, unsa ko'y tiguang? Unsa man, tuo ka nga, di ta kasuklan ha? Lola, ayaw na lang. Porbida. Hilas na lagi ka no? Unsa man? Gusto gini kag bunong lawas? Aw na sige, suwaye! Bah!
Sige, latego. Unsa? Unsa man, habag dayon aron lategohon ta ka. Animal! Musukol ka ganyan ako tigwanga ka, ha? O sige, hamag! Hamag! Ay! Lola! Lola! Ug karon na niya sumpay sa akong asoy. Unsa? Gilatigo ka sa tiguang? Oo! Tanawar ko, Terso! Pwede kaya sakita! Bidang tiguang nga na da. Suna da siya gilatigo ha? Oo! Musukol lagi na ko, Ters! Kipangandaman na gina ko niya! Hayop siya! Sakita gina, eh! Marakong kailan tanon, Ters! Na. Sakit yung kayo! Shit! Ay, lantan juga na. Unsa? Malalimang kay ikog spagi. Lantan ka na, eh. Animal, Ters! Nga saman. Ipanimaos ko, Ters! Gusto kang ako'y mupasakit si tiguang. Gabaan ta na, eh. Tiguang na ko na. Unsa? Animal? Uy, gaba, oy! Buisit! Ay, ano, eh. Magkuna-hulang taglay pagi aron mupirma na si Marie. Paminaw ngayo, ha? Mao nitong buhaton. Aron mupirma gin si Marie sa kasulatan. Ha? Oo, unsa man? Unsa man di mo naunaan nga buhaton, ha? Ters? Sige, kamu na'y bahala sa guwang, ha? Huwag ako na'y bahala ni Marie. Sige. Marie. Marie. Kinsa mo? Marie. Apo, Patiyo ka, apo patiyo ko. Patiyo ka na mga patiyo. Ginoo ko. Kinsa ka mo? Ay, saba, o di ka unang mamatay. Maluoy mo! Maluoy Ayaw mo. kami ninyo kung saan! Ayaw ninyo taon ng kunsa. Hindi lagi mo. Lola, kinsa man ni sila? Marie, kung gusto ka pang mabuhi, ug sinula ni mo. Pirmahi kay papel. Sige na. Mga hayop. Gisugo ka mo ni Kuran. Hilong lagi. Ah! Lola! Lola! Sige na, pirmahi ni. Lola! Aron maako na ang imong mga katigayon na gibilin sa imong animal nga amahan. Dili ko! Ah, dede ka. Pwes niya. Itumong ko sa o sa imong lula ang akong pistola. Iya ko katuha. Kung di ka di ka, pusilon ko kini imong lula. Uno. Ayaw! Ayaw! Dos. Maluoy mo! Ayaw! Tres. Mapirma ko! Good. Kana, mermahin na yun. Kada, good girl mo dahil ka mati. Ayaw ko! Agin! Lami ang beri si Mario, eh. Ayaw ko ninyo Mga Brad, mga Brad. Ayaw ko ninyo Wah, sa itong sabot, mga Brad, ha? Tulay lang tao. Oh, Brad. Sabat, ka na lang itong jirtiron. Kasi mo ta. Tatay mahana niya kinikabatan. Bayin na mo. Darat lagi. Bayin na mo. Lola! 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 Sino na po din eh? Nangilan! Nang! Magkikinoo ko! Ano ba mo? Lola! Nangilan! Ginoo ko! Tabang mga silingan! Tabang ka mo! Marie, hapo ko. Lola! Ayaw paglihok ng edad! Magtawag kong mga silingan na to! Aron dadon ka sa district hospital! Hello mga bata! Kumusta? Kamusta na niya? Saan kita sumpay sa akong asoy ninyo ni simanahon na nga naguluhan? Ang kamot ni Mama Maria o niya sa dili pa pasalamatan na to ang tanan. Uy, condolence di ay sa mga pamilya, sa mga isuon ni ng Pilar Taon. Condolence taon ninyo din ha, ng Pilar Taon. Namatay taon sinang Pilar po taon among iyaan po din ako sa pag-agawa ng Pilar. Sa tanan na itong mga kaliwat ni ng Pilar nga Dilika nga mama ni John Dilika, nabatay taon sinang Pilar, taga-karkar ha. Basig na wa mo masayon nga sinang Pilar taon namatay. Ang ako ang iyaan nga ang papa ni John Dilika, o inahan ni John Dilika, nga asawa ni Francisco Dilika no ikoy taon taga-karkar nga mga kaliwat po ninyo din ha.
mga kaliwat ni nang Pilar po diha nga Ninoy Ikoy nga kaliwat niya nga si nang Pilar namatay taon. Okay, sa tanan na itong mga kaigsuunan nga namati na to karon niya sumpay sa kung aso ninyo ning si Manahuna nga naguluhan ang kamot ni Mama Maria. Kay nung duman nato nga nawa ang mga sakit-sakit sa lawas ni Maria, kay tinuod gyud ay nga gigunitan siya ni Mama Mary ug naayo siya mga bata mga kasama. Pagkagabi niya na gisud ang ilang panimay mga bata. Ug taon na bunalan, taon si Lula edad sa pistula, taon ug nakuyapan kini. Way nahimo si Marie, iya gipirmahan ang kasulatan nga gipapirmahan niya ni Terso. Og dali kini ni palayo sila Terso kay niabot kunuhay si Cora. Beda, mayong pagkadrama no. Okay mga bata mga kasama. Ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo, ang kamot ni Mama Maria. Saban, kana lang to girtiron. Ay, mata. Mahan na niya kinakabatan. Dahil na mo. Darat lagi. Dahil na mo. Lola! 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 Sino tapo din eh? Nangilan! Nang! Magkikinuha ko! Nagkabubuan niya mo! Lola! Nangilan! Kikinuha ko! Tabang mga silingan! Tabang ka mo! Marie, hapo ko. Lola! Ayaw paglihok ng edad! Magtawag kong mga silingan na to! Aron dadon ka sa district hospital! Lola! Maayo kay dili na kong samon sa imong ulo la edad. O wa mo patya sa mga salbahis. Animal! Kaysa ba ka itong nisod sa bay? Pila ba sila kabugha, Marie? Tulo sila mga lalaki. Puiset! Oo niya, o sa pila gibuhati mo, Marie? Ila kong gipapirma sa papel. Apo ko. Unsa ba ni perma ka ba, ha? Apo ko. O, Lola. Oh, unsa? Ngano ni pirma ka man, Marie? Patyo na nilang akong lola o dili ko mo pirma. Unsa? Wag unta mo pirma. Bahala na lang unta to og patyon sa lula nimo. Uy, Kura, naunsa ka gud? Bitaw loro. Wag unta mahibagon sa tong gipapirmahan kang Marie. Tigalog ang kabilin ka to siyang amahan ang gipapirmahan adto. Unsa? Ang dakong yuta nga gibilin kang Mari. Oh, husto si Cora, apo ko. Wa gid unta to nimo permahi, ibisan pa og pasyon ko. Lola. Apo ko, nakasiguro ko nga ang gipapirmahan nimo bahin katus mga yuta nga gibilin ni papa nimo. Unya, usa ko naman ang iniron ha? Nga napirmahan naman ko nitong Marie? Na! Mabod ana ta iniron og bahay og yuta! Asam to mga pulis, oy. Dugaya sa naabot, oy. Ang kuyaw ini, kung mudangop ta sa kapulisan, tingalig balikot ta sa mga salbahis o patsyon ta. Unsa? Husto sa skura. Tingalig balikon mo. Nya, patyon mo. Lola nahadlok ko. Ginoo ko. Unsa man ang angay na mong buhaton ini ron, Lauro. Tingali bitaw tuod og balikon kami. Nya patyon mi. Mao gyud. Na, layo arabas mga pulis to apas syudad. Sama iniron o. Dugay kinangabot. Aron pag-imbestigars na hitabo. Pero maayrasan nga pa sila. Kay kuya wag yun. Uy, tingali doon na niid lang nato din sa district hospital. Nga kauban ato mga animal. Oh, yun na, si Boy. Gawas na nga nako. Tuarbas gawas na ako gibilin. Kuyawan sa kong maapil ko ini, oy. Arisa ko, eh. Lauro, tabangi kami. O sayangay na mong buhaton. Talawan mo sa ditong tawhana, oy. Ay, nisutoy na. Lola, di na lang ta mo sumbong sa mga pulis. Tingalig balikod ta o patyon ta. Pero apo ko, mawa nimo ang tanan nga mga kabtangan ug bahandi nga gibili ni papa nimo. Kun dili ta mo sumbong sa mga pulis. Bahala na og mawa na ko tong tanan, Lola. Basta kay dili lang ikaw ang mawa na ko o dili na nila patyon. Apo ko. Lampos kami si Terso.
Nilampos mi. Madato na gyud ko. Ug ako na. Ako na ang tanang og pahandi nga gibilin sa imong amahan, Mari. Maako na kining tanan. Kung ikaw, dili na ko gusto nga makakita pa sa imong dakway. Dili na, Mari. Ug maayo pa, mapatyan pa na lang. Mo na. Angay kang mamatay. Ang hingpit na gyud nga maako ang tanan. Ug karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Otters! Nilampos ta? Sana ha? Bilib ka na ko. So, asa naman ang gipipahan ni Mari, ha? Ang pinadayon. Ako na na. Ano palayaso na nako ang mga animal Relax kinapay. ka lang. Kalma lang. Ay, pagdali-dali, ano dito masupuin eh. Ha? Masay! Ano lang una rin ako. Huwag ayaw lang una pagdali-dali sa iyong mga desisyon, ha? Aron di sila makalitan. Aron di ta mabulabog ba, okay? Take time lang. Ingon anak ko ra. Take time. Total yan naman ako ang papili sa gipirmahan ni Marie. Nga ikaw nang tagiya sa mga bahandi o katigayunan na gibilin kang Marie. Di lagi, ako lang umuhipos, anak. Mas maayong ako yung mahipos ini. Mas maayong arinin ako. Sigurado nga secured ni sa akong mga kamot. Terso. Apo ko, wa ka palagi matuog. Nahadlo ko nga balikon ta nila, Lula. O papahawaon na ta din eh. Ay, mausap ka na ang akong gikahadlukan. Pabali mo ba to? Lawam na kagabion. Ano pa mamatog? Ay, diin ka ba? Gikan ko ra. Karon ka lang lagi mauli. Ay, ngita ko kwarta, uy. Paitabi nitong kahimtang din, uy. Pero may malantang sigig utan. Amatog ko, kay gikapoy ko. Ay, nagduda yun ko ining babayhana. Lula, Ay, wa ko gisulti ako, apo ko. Kalimti to. Ay, sige na, manood na tas atong lawak. Matuog na ta apo ko. Nagduda yun ko ni Mukura. Nagduda yun ko. Mama Maria, salamat kawa ninyo mo pasakti bisan pa man sa mga nahita po. Kiluwas kihapon minimo gikan sa mga salbahis. Wa minilapat yan ni Lola Idan. Di na ko iksapayan nga mawa na ako ang kapili ni Papa na ako. Mas importante sa kong kinabuhi si Lola Idan. Mama Maria, tabangi mi. Tabangi mi nga unta madakpan na ang mga salbahis. Ug mapalit na ako ang ilang gikuha na ako. Tabangi ko, Mama Maria. Nato ko. Hala, saan yung nahuk? Hapit ko maigo. Oh, kamot. Hala, ang taong kamot ni Mama Maria, naputol. Naputol yun. Mo tingali ito'y naigo sa liti og naputol. Punito na ako. Hala, Mama Maria, naputol ang imong tuong kamot. Ayun na. Unsa ning kikunitan sa iyang tuong kamot? Doon na siya kikumkum. Unsa man ni? Mura manig bato. Bato yun nga kulor puwa. O mura na por magkasing-kasing.
Loy, saan manin ako aron ibalik ko ni? Di man ko makaabot. Ay, si Lola Edad. Husto, ato na ko si Lola Edad. Mangayo ko og tabang niya aron mapalit ning tuong kamot ni Mama Maria nga naputol. Oh, unsa? Katong sipa kaing liti ganina. O Lola, og niya ang tuong kamot ni Mama Maria naputol na igo sa liti. Uy, Jesus, Ginoo ko. Tanawa Lola, doon na gani siya gikumkum nga mura og batuo, sinaw kaayo o, pur magkasing-kasing nga puwa og kulor. Uy, yun na pa. Mura man ni og dako nga mahalong bato. Mahalon nga bato? Halo mga bata! Kumusta kamutan niya sa kita sumpay sa akong aso ninyo ni Swenao na nga naguluhan? Ang kamot ni Mama Maria, labi na yun sa tanang mga namati na to karon. Kumusta kamutan? Kuya Nick, Pipito, kumusta ka diha sa tanan ni mga tao? Kumusta mo tanan diha? Kanya sa tanan pong mga kaigsuuna na to nga namati na to karon. Kumusta kamuntanan? Ang tanan na to ng mga nigrit, kumusta kamuntanan? Sa ato ang mga aso ni Kuya Gulyat ha? O nya, diripod sa maayong hapon, Sir Gulyat, taga San Francisco, Southern Leyte, si John Amplugyo. Amplugyo. O, marang gisura. Amplugyo. O, lisod. Amplugyo ni. Naminaw mi sa imong drama alas 6. Kumusta ang tanan na itong mga kaisuna diha? Ninyo kusog kayo diri mo sa Leyte, diha sa San Francisco, Southern Leyte. Okay, amplokyo. Lisod sa di emplido da. Karon mo kusugat aning apelyido ha. Unya sa tanan, Sir Gulyat. Sir Gulyat, asa na di ay si Julian Daan Ortiban. Wala na taon, dugay na taon ni Panaw si Pajanggo taon. Ato ni aging tuig ha. Nakaliwas si wala mo masayo taon din ha. Sa tanan ha. Ni Panaw na si Bortiban Daan taon. Okay. Kumusta po ng ato mga kaigsuunan? Na hindi teksto. Kung mauning number di ko yung mauna day. Okay, hala. Padayon lang ta sa kong aso ninyo ay. Aniya kita sumpay sa kong aso ninyo ni sumanahon na nga naguluhan. Ang kamot ni Mama Maria. Kainumduman nga nahadlok yun sila si Marie og Lula Idan nga tingaling balikon sila sa mga salbahis kung musumbong sila sa mga polis. Pauto nga wa na lang yun sila musumbong og nalipay sila si Cora og Tirso kay nilampos man sila. Apan nagduda si Lula Idan kang Cora. Og sa diyang nagampo si Marie sa kong gruto ni Mama Mary. Kalit nga dunay kilat og naigo ang tuong kamot ni Mama Maria og nahug kini. Gipunit kini ni Marie og iya kini gipakita ni Lula Edad og naibong kini kay ang gikumkum sa kamot ni Mama Maria. Usab day kadakong tiyamante. Okay mga bata mga kasama. Ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Unsa? Katong sipa kaing liti ganina. O Lola, og niya ang tuong kamot ni Mama Maria naputol na igo sa liti. Uy, Jesus, Ginoo ko. Tanawa Lola, doon na gani siya gikumkum nga mura og batuo, sinaw kaayo o, pur magkasing-kasing nga puwa og kulor. Uy, yun na pa. Mura man ni og dako nga mahalong bato. Mahalon nga bato? Unsa day na siya Lola Edad? Ay, mahalon nga bato, apo ko. Ay, pastilaan, Ginoo ko, apo ko. O ako magdahom. Nga, doon na day mahalon nga bato ang kamot ni anang dakong imahin sa Mama Mary. Ni anang gruto dias bungtod nga panahon panas mga hapon. Unsa? Kinsa mo? O sa ito yun din eh. Hala Lola, Uy, hala. Kay kinsa man ang mga tao nga niabot. tingali og mauna sila ang mga salbahis Lola. Ay, murag dili man sad kay mga disente man og mga biste. O, doon na pagani nakakurbata, o. Ni Ami kay nangita mi ni Marie. Kay ako nagapalit ni bayog yuta ni. Ikaw? Yun na pa. O sa'yo napalit? Kinsa may nagbaligya? Di naman yung danon ko si Kinsa. Basta kay ni anak ko ang dinubsel. Diya may notaryo na ni. Usa na kasi mana mo din aron mamahawa. Uy, uunsa. Lola, mabawa o na tadi niya.
Asa man ta paingon, Lola? Asa man? Anhilang una mo din ha, Lula Edad, Mare. O kami si Boy, adto sa Pikas Lawak. Ay, salamat kayo, Lauro, nga imo una kami gipapuyo din sa inyong bay. Okay naman, Lula Edad. Kami naman sa duha si Boy. Mare, okay ka lang? Walang among bahay. Ang gipili ni Papa na ako. Kikuha na nila. Apo ko. Mga salbahis. Kung doon na palang unta kita'y kailang nga mga pulis. Kung dili palang ta mahadlok nga mamatay. Dili yun ta maingon ini ang tanan. Ay, dili gid unta ko musugot nga mahitabo ni kanamo, Lauro. Pero kabubuton man ni Mare nga ihatag na lang nila kaysa patyon ko nun eh. Mas maayor sa tingali ang gibuhat ni Marie, Lola Edad. Kaysa gipatay ka mo. Pero kuhaon ko na pagbalik. Apo ko. Marie, Ipanumpa ko. Makuha ko na pagbalik. Ako na. Ako na. Cheers! Cheers! Kamarong kini mo lang, boy. Smart ka ika. Oo ni ay. Dili baligyan niya. Ako na ko ni Love. O, sana. Milyonaryo ug milyonarya na tang duha, Love. Kwarta na! Love, magpalit na og atong bay, ha? O car. Unya ko shopping ka lang. Oo, Love. Milyonaryo na ko ta. Basta maglipay ta. Inom pa, inom pa! Okay. Inom pa! Ay, apo ko. Hain naman kadtong kamot sa berhen. Di ara, Lola, oh. Apo ko, ayaw kini ipakita ni bisan kinsa, ha? Bisan kang Lauro o kang Buoy. Ha? Kita lang yung duha ang masayod bahin ini. Kay mamiligro gyud ang atong kinabuhi kung doon na lang masayod ini, apo ko. Mamatayan na gyud ta. Lola, Edad. Mahal kaayo ning maong bato, apo ko. Ug daghan gyud ang magka-interes ni ini. Mao pa. Mahal kay ni... Ay na... Unsa ning nahukikan sa kamot ni Mama Maria, Lola? Ah? Na, Lola, oh. Gagmay nga sinaw kaayo nga bato. Uy! Kinuo ko! Mari, apo ko! Diamante kini! Ha? Diamante? Oh, apo ko. Gagmay nga diamante kini. Unsa? Apo ko. Madato na taini, apo ko. Madato yung taini. Ay, Lola, Edad. Animal. Buisit. Pwedeng malasa. Huh! Dahurot ang gidara kong kwarta din sa kasino. Huwag tuwa nga itong sakinan. Naprinda pa. lipayas mga silingan nato, oy, Lola Edad. Nga gihatagan nato og mga pagkaon. Ingon man, gipang-ayo ang ilang mga bahay nga nangaguba na. Kay way kwarta nga ipaayo. Oh, Lauro. Lipay kayo sila. Ninduta si gipalit nga yuta, eh. Nga, gitukulan sa tumansyon. O kini pa gino. Dakong gruto sa Birhen Maria. Oh, boy. Gusto kay ko din O maayo ka ni kay nisugot ang tag-iya nga palito nato ni. Nya, nalipay pa itong mga silingan. Kay, gipatukuran sa nimo sila og mga bag-o mga bay. Kinahanglan nga iambit sa nato kung unsa man ang gihatag nato nga grasya, boy, gikan sa Dios. Nadato ta. Tungod ni mo, Marie. Dato na kay ta. Dili, boy. Tungod sa Ginoo. Pinaagi ni Mama Maria, poy. Tungod niya gitabangan ta niya. Dali, mangluhod ta o mag-ampo ta ni Mama Maria. Oh, sige, sige. Mag-ampo ta, Marie. Magpasalamat ta sa iyang gihatag kada kong grasya sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta, boy. Yeah!
kamusta ka mo tanan o inian sa kita sumpay sa akong aso ninyo mga bata ha kini akong giuluhan og ang kamot ni Mama Maria apan sa dili pa pangumustahan sa dako ang mga tao ni former Kapitan June Ramos kumusta Maria Kap sa imo mga tao diyang nabuhat sa Miguel Foliar Fertilizer kumusta ka mo tanan og sa tanang mga kaigsuno nato sa kabukiran kumusta ka mo tanan niyang sumpay sa akong aso ninyo apan sa dili pa ini gumana itong paminaw, inom di tagiling parang katuog tang mayo. Nindot ang atong pagpahuway, ha? 8 ka oras ang atong pagpahuway. Kamong mga nagtrabaho sa mga call center, kinahanglang mo inom gitagiling kay parang katuog tang mayo. Okay, ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Padayon ta. Ang atong ninumduman nga gibaligya ang balay og yuta nila ni Marie o gipapahawa sila. Wa sila nahimo taon. Nakwartahan sila si Terso og si Cora og si Lola Edad taon og si Marie gipapuyo lang ni Lauro sa ilang bay. Og wa damhan ni Marie og Lola Edad nga dunay mga gagmay nga diamante nga nahuog sa putol nga kamot ni Mama Maria. Og bilabay ang pila ka buwan misalig si Lola taon kang Lauro og iya gisultihan sa sekreto nilang Marie. Og dinhi, nagsugod na pagkadato sila si Marie. Og wa nila idaw ang ilahang pagkaadunahan. Gitabangan niya ang iyang mga silingan o gipalit ni Marie ang lunangan ni mutangan sa gruto sa Birin. Gipanindot nila kini o gingalan kinilag. Marie ang paraiso ni Mama Maria. Gingalan nila ni Marie og paraiso ni Mama Maria Garden Resort. Okay mga bata, pahimutang na mo. Ani ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Kinahanglan nga iambit sa nato kung unsa man ang gihatag nato nga grasya boy gikan sa Dios. Nadato ta. Tungod ni mo, Marie. Dato na kay ta. Dili boy, tungod sa Ginoo. Pinaagi ni Mama Maria boy. Tungod niya gitabangan ta niya. Dali, mangluhod ta og mag-ampo ta ni Mama Maria. Oh, sige. Mag-ampo ta, Marie. Magpasalamat ta sa iyang gihatag kada kong grasya sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta, boy. Pagkadaghan sa mga dayo nga ni Enrique sa atong dapit. Makita nila ang kanindot sa atong gipatugod nga Garden Resort. O gabi ninyo, nalipay ang atong barangay. Kay bisan sila, nakanegosyo sad. Nakakwarta tungod sa atong Garden Resort. Nindot na atong resort tay, kay doon swimming pool. Doon mga lawak nga, pwede sila ari makapangatog. Unya, nindot kaayo. Ang doon sa gruto nga, napuno sa mga nagkalalaing nindot kay mga buwak. O kanang tanan, ideya ka na ni Marie. Sa damgo kuno ka na niya. O Lauro, kay gipadam ko si Marie sa Birhen Maria nga mao kini ang iyang gustong ibutang sa iyang gruto. O kinahanglan nga mag-ampo ang mga tao nga muanha sa gruto. Pero gamay ra ang mag-ampo, Lola Edad. Ang uban doa sa mga puwak, sige pa picture. Ang uban sa doa sa swimming pool, sige o kaliko. Marie, Marie, Lola Edad. Tanawan niyo kung kinsa ka nang nagpaingon din Ngayo. Ha? Hala, ang imong ikaduhang inahan, sinangkura. Nganong ni aman siya? Iyay ka. Luig na nga nagpaingon din Luig ignaw. Mali. Nay Edad, paamin ako. Oy, at taga Santo. Kumusta na ka, Cora? Maayo lang yapon, day. Bisan og nagkalisod. Aha. Doon na day maayo, bisan nagkalisod na. Ha? Day Marie, dato na day kayo ka. Aw ka mo. Auntie Cora. Gikaloy-an sa Ginoo Cora. Tungod ni ining among napalit nga luna dinhi sa dakong gruto sa Birhen Maria. Naadunahan kami kay daghan man kayo ang muanhi. Mag-ampo sa Birhen Maria o mudunit sa sila namo. Maong
Ni, nadato mi. Mauna, kogi lang yun in taon mi. Dili sama sa uban diha nga makahuna-huna lang duol kun wa na. Nagkagidlay na. Maayo noon. Kaswerte ko ninyo, naiedad. Ay, yun na. Dili ka manaigikan ko ra. Ay, ang buot ako ipasabot ba nga asa naman kaya magpuyo ron. Karon ka palagi magpakita na mo. Nilarga ko na edad. Nanimpad nga makakwarta ko, pero pakyas ko. Nailan pag yun ko. Uy, Nasunog pag yun ang among bay. Ugwa na ko'y kapaingnan pa. sure, uy. Nasunog yun. Animal ito, hanay. Siluas animal. Sunog. Tabang nga to si Auntie Cora. Day Marie. Sunog. Hatagan na to og kwarta. Mao ba apo ko? O, Lola Edad. Tagay siya o kwarta. Aron magkatukod siya o pagkumbay. Ay, salamat. Salamat kayo, Day Marie. Salamat dyan kayo. Ha? Unsa? Tinuol gid na dato sila si Marie. Ay, ulagi. Dito ko gikan. Pero nagduda ko. Nga dili tungod sa maong dakong gruto sa Birhen Maria ang nakapadato nila. Ha? Doon na gila ang hinungdan nga nung nadato sila, Tereso. Unsa? Ako ba wala? Kinalang paridan mo sila. Aron mahidbaw ta kung ganun nadato na sila. Panidi sila, Cora. O karon na niyang sumpay sa akong asoy! Dili man sa ingon Marino nga nagdinaw ko. Pero dili yung taangay nga tabangan to nimo si Cora. Hula-hula ang gibuhat ang niya nimo sa una. Gidaog-daog ka. Gipasakitan ka. Gikulata ka. Bitaw Mari. Luoy kay kadtong ng Cora oy. Salbahis kay to siya oy. Pero angay lang nga pasiluan ako siya. Kay mao man angay buhaton nato aron malipay si Card. Gusto ka, Mari. Lauro. Kinahanglan nga makapasaylo tas mga tao nga nagasaka na to. Maupitaw na ang ginaingon nga kung labayon tagbato, basla na to upan. Doon na sa muy punto, Lola Edad. Unya, bisig salbahis na kayo. Pasaylo na nagyapon. Oh boy, bisan unsa pa ka demonyo sa tao diha nimo, pasaylo ka siya. Kay wa siya masayod sa iyang gibuhat. Gigamit lang siya sa demonyo aron mahimo siyang salbahis diha nimo. Ha? Ug angay nga iampok mo siya. Aron sa ingon, malamdagan ang iyang una-una ug magpag-o siya. Kay samtang doon na pa'y kinabuhi ang tao, doon na magpagpag-o sa iyang kinabuhi. Day Marie. Unya, ug kung dili gid siya magbago. Ang kinuuna ang musilot niya, ug dili kita. Marie, ikaw ba? Ikaw pa ka ning among gikasulti karon? Hinumdumin ninyo nga ang taong magpaupos, ipataas sa Ginoo. Ug ang taong dili gid magpag-o, pahamtangan sa Ginoo sa tukmang silot, ug ilaglag siya sa kalayo sa impyerno. Day Marie. Kadagkatong tao nga mo ani no sa ilang garden resort. Ug nindot kayo ang maong lugar. Pero yun na. Ganun wa man ang tuong kamot na revolta sa Birhen Maria. Ha? Tuod, ha? Wa tuod ang iyang tuong kamot? Pero yun na. Sa dihang kiapas ko makausa si Marie, diha sa dakong gruto. Nakamatikod ko nga, duha pa man nakakamot ang ako nakita. May pagka-misteryoso sa ng mga grupo na. Tereso, usay pa na itong buhato na. Aron makakwarta sa ta. Naurot-urot na ba itong kwarta, ha?
dili ko gustong mabalik ta sa pagkapobre. Dili na ko tusok. Ako na'y bahala, iri. Sanig na ko. Madato na pagbalik ko ran. Madato pa. Ha? Dili ba mga batos? Lula Edad, kinsa tong gipasod ni Marie sa mansyon? Ay, si Kura. Unsa? Kung anong iya man gipasod, tingali og... Kagustuhan ni Marie nga iyang pasudlon si Kura. O ako'y mahimo nga supakod ko ang akong apo, Lauro. Pero, wa ko'y salig anang kura. Wa gyud Lula Edad. Bisan ako, Lauro, wa ko'y salig niya ang Kura. Nagduda jud ko anak niya. Nagduda gyud ko. Kung nga anong nibalik o pagpakikita na namo din he. Wow, Marie! Ninduta sa imong bahayo, oy. Ug pagkadako. Mansyon na gyud. Ug mga mahalon kaayo mga butang. Nya, doon na pa yung mga santos ka mga antik. Dato na gyud kaayo mo, Marie. Daoy, mauon mo kumubalik din he. Ilabi na sa kung nabuhat ni mo ka ni Anto. Ang akong pagpasakit ni mo. Ayaw. Ayaw pag-iwit at Kura. Dili ko santos nga imo kong dudhan. Gipasaylo na tikaka ni Adto pa. Salamat. Salamat kayo, Day. Uy, kabuutan yun ni mo, Day. Uy, kabuutan yun ni mo. Akay kasakit sa kuto. Anti, sige kaingon ko na barog. Gipasaylo na takaka ni Adto pa. Barog na, Ate Kura. Dali. Salamat. Salamat kayo, Day Marie. Salamat. Gusto ko nga makabawi ko sa ako mga pagkuwang ni mo, Day Marie. Gusto ko nga serbisyuhan ko ikaw din, he. Ay mo akong maid, Day Marie. Unsa? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata! Kumusta kamutan na niya? Kitas katapusang sumpay sa kong asoy ninyo ning simanaon ang naguluhan. Ang kamot ni Mama Maria, di lang kita madalsultik ikatapusan naman eh. Okay, padayon ta sa atong asoy mga bata. Kaya nung tuman na to, nga purtir yun dato ang mari mga bata mga kasama. Apan, wa ni Malilong ni Kura. O, nagpakita si Kura kanila. Nahibog si Lula Edad apan gidawat kini siya ni Marie. O, gipasaylo sa iya mga sa. Mihangyo si Kura nga gusto tao mo serbisyo kang Marie. Gusto siya magpaulipon kang Marie. Yay ka. Unsa kay drama ning Kura mga bata mga kasama. Okay, pahimutang na mo ani ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Gipasaylo na tikaka ni Adto pa. Salamat. Salamat kayo, Day. Uy, kabuutan yun ni mo, Day. Uy, kabuutan yun ni mo. Akay kasakit sa kuto. Anti, sige kaingon ko na barog. Gipasaylo na takaka ni Adto pa. Barog na, Ate Kura. Dali. Salamat. Salamat kayo, Day Marie. Salamat. Gusto ko nga makabawi ko sa akong mga pagkuwang ni mo, Day Marie. Gusto ko nga serbisyuhan ko ikaw din, he. Ay mo akong maid, Day Marie. Unsa? Marie, ayaw biagyod ha. Ayaw ginagpapuya din hika ng babayhana. Wa ko'y salig anak niya. Bisan si Lola ni mo Edad, wag salig anak niya. Nay, Lauro. Lola Edad. Husto si Lauro, Day Marie. Ayaw gyud og kumpiyansa ni anang babayhana. Traidor na. Ayaw sa din yung hukmi dayan ang tao, Lola Edad. Day Marie. Dakong sa ang maghukom ka sa imong isig ka tao, Lola. Pero day, wa man may maghukom. Tinuod man ginding amo ba? Kailay kay may anak niya, uy. Pero ang tao doon ay kausapan, Nay Lauro. Ug nagasiguro ko nga nag-usap na siya. Day Marie. Tabangan ako nga mausap siya, Lola. Tabangan ako siya. Nay Lauro. Day Marie.
Mari, nahuman ka na bagampo. Ay, oo, boy. Tana, manood ta sa bahay. Sigurado ka na ba sa imong desisyon? Napapuyon mo dinis ng kura? Oh, boy. Gihatagan ko og sign ni Mama Maria nga tabangan ko si Auntie Cora nga magbag-o. Ha? Tabangan ako si Auntie Cora nga magbag-o, boy. Tabangan ako siya. Sige. Kung mao ka na imong hukom, ni ako. Andam ko manalipod di mo, Mari. Tiraduron ako siya. Basta magbinuang na siya. Tirador eh. Salamat, boy. Salamat ka na agapirmi nga mo suporta na ako. Kuni. Pero si Lola Edad og Noy Lauro, gibati na ko nga dako ilang pagsupak, mapapuyon ako si Auntie Cora dinhi. Bisan ako, pero mao naman ka na imong desisyon. Wa ko'y pagsupak ba sa'yo? Tiraduron gina ko ba? Karon ang adlaw ako mo ato sa ilang Marie. O, patuhuon ko silang tanan nga buutan ako. Nga nagpag-on ako. Dapat lang nga buhato na ni mo, eh. Pero sa ingon dako na sila og pagsalay ni mo. Og kami sa akong mga batos. Magandang sabi sa adlaw nga ato na silang hadlokon. O papirmahon nga mabalhin sa akong pangan ang tanan nilang mga katigayonan. O kung magmagahi sila? Patay silang tanan. Mayong adlaw ni Lauro, Lola Edad. Andam na ang inyong pamahaw. Oy, nagluto ka na di ay Cora. Oo. Sige, tabi una ninyo ha, kay manlipyo pa ko sa bahay. Uy. Pila palang gani sa kaadlaw din pero... Oh, Lauro. Dako tuod og kausaban si Cora. Kugihan, ug permi na lang manglipyo sa bahay. Ug permi na nga magluto. Makapahibong. Milagro kayo, Lola Edad. Husto gid si Daimari. Mausab gid ang tao samtang buhi pa. O Lauro, og si Cora, dako gyud ang iyang kausaban. Lahi ra gyud. Buutan na kayo si Cora. Dili na sama ka ni adto ang iyang batasan. Lahi na gyud. Buutan na gyud kaayo. Maayo kaayo ang among mga plano. Og nisalig na sila nako. Sila si Terzo. Muanhin na turong karon taod. Yun na. Si Marie. Naglingkod siya sa sofa. Unsa man ka na iyang kikunitan? Oh, Mare, suot na dire. Itago na ka ng putol nga kamot ni Mama Maria nimo. Putol ang kakamot ni Mama Maria. Dili. Kanang nagilak-gila ka. Kunwa ko masayop. Diamond ka na. O karon na niya ang katapos sumpay sa akong asoy. Dali, Mari. Magpinirmahay na sa dang. Uy, magkabot ka nagkumkum og diamante. Buhay ko! Buhay, anak! Pa! Buhay ko! Kinsa ba ka po? Unsay tuyo ninyo nabo? Mga hayop mo! Buhay siya ninyo! Kinsa mo? Ganang kitabunan ninyo ang inyong mga naon. Kinsa man mo? Mauna niya ang tuog kamot ni Mama Maria nga nagkumkum og diamante. Ikaw? Oo.
Ikaw katong salbahe sa una nga nihapak sa akong o. Oh. Ug karon ka diya na namo kining kamot sa Birhen Maria nga nagkumkum og diamante eh. Sige. Wala ka na mi. Og kapusa sa Santa na ha. Og habaat ang lamba ba. Ay! Dali mong tabong sa imong naong. Og ikaw kiniterso. Ha? Markatikuha nga ka. Kurayaw! Lola! Kura, kasi naman tiguang! Lola! Mga hayop ka mo! Siwa ka! Dahil na mo! Sige na! Kura, dali na! Lola, Idan! Lola! Apo ko. Nawa ang ako panay. Dili ka mamatay, Lola. Mama Maria, maluoy ka sa bagi ako, Lola Idan. Tabagi mi, Mama Maria. Mama Maria, maluoy ka. Tabagi mi. Mama Maria. Nawa ang sakit sa akong... Lola, Ang akong sabad. Nawa ang sabad. O Ginoo. Mahal nga Maria. Magimaya ka. Salamat, Diyos ko. Dali, Kura, dali! Kina na magkapalayot na din. Tuwanan, duha ka mga kauban. Nato na. Nag-flashlight sila. Uy, hindi pa. May nahinubo nila. Nawa lang silang galit. yun na, Darso. Dali na pata sige dagat, pero ano mo pa mata maabot sa dakong gate? Tao, no? Hindi ba? Tawag na akong gate, oh. Doon ay kahayag dito. Dali na yun. Gunit ako, Kura. Oo, Darso. Ato ang kamot, gano'n ay dako nga diamante. Yan na nato. Mahal ka ni Kura. Darso. Huwag magkato na ta! Ay! Nasalain ko! Kakayo! Mabahugas kayo! Mau ba? Hindi na mag-usap ng butog, singgit ka bigon. Iyawan na mida. Okay na eh. Wala na problema. Okay. Okay na ha. Gipasabutan ako ang mga tao nga nakadungog sa buto o sa mga singgit gabi. Tanawan ninyo ang tuong kamot ni Mama Maria. Nabalik na. Uy! Nabalik na tuod ang iyang tuong kamot. Pero wa na ang iyang gikumkum nga diamond. Hala, tanawan ninyo ang ng mga nangahog. Hala! Mga petal sa rosas. Nangahugi ka sa langit. Maghimaya ka, Maria. Maghimaya ka. Ay, dagang salamat, Mama Maria. Malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O kini mga bata, mga kasama, natapos ang aso ninyo ning simanahon nga naguluhan. Ang kamot ni Mama Maria din nila